Nakatilaw na ba mo og nilarang o linarang? Hastang pagkalamian ni mga besh, usa ni siyas mga Filipino dishes nga nag-originate sa Central Visayas, ilabi na dinhi sa Sugbo. Giluto kini gamit ang isda sa usa ka halang ug aslom nga sabaw, nga gigisa sa kamatis, ahos, pula nga sibuyas, fermented black beans, ug sili. Mas lami pa gyud ni kung atong ipares sa mais nga kanon. Gutom ni. Gutom ya? Gutom na eh. Gigutom mo? Gutom lagi miss. Ganahan mo makatilaw sa Bacasi sa Cordova? Oo. Ganahan mo? Asa na dati? Asa na? Ato. Tara, uban ni mi. Are you a certified exotic food lover? Pues, kining bakasihan sa Cordova is perfect for you. So tara na ato kining bisitahon and let's have this unique Bacasi eating experience. Ni adtong tuig 2002, gisugdan ni Tatay Entoy ang iyang negosyo nga Bacasi ug karon gipadayon kini sa iyang mga anak ug apo. Kaybaw ba mo nga ang bakasihan ni Tatay Entoy na feature kini sa Netflix Street Food Asia? O diba, sosyal, pang world class ang dating, ka-inspiring ba? Kining bakasihan nila, dayuhon kini sayo pa lang sa buntag. Daghan na ang muan ni diri, aron mohigop sa init na sabaw sa Bacasi. Matry tag hikap sa Bacasi. Kung ganahan ka nga bagong luto imong Bacasi, pwede ka mo order nila og special Bacasi. Ang special Bacasi nila, tag 250 pesos lang kini. Uban niko og atong susihon ang proseso kung unsaon nila pagluto. So, tara! Una, ang buhi nga Bacasi pabukalan kini sa init nga tubig for 1 to 2 minutes. Then, sugod na kaugisa sa lamas. Isunod na dayon nimo ang Bacasi nga gilapuan ganiha. After nimo magisa ang Bacasi, butangan ni siyag tubig. Kung mubukal na, isunod dayon ang ubang lamas, sama sa kamatis ug sibuyas dahonan. Unya, timplahan. After 10 minutes, ready na ang Bacasi i-serve. So, tara, hab-hab na ta! Lang nilarang nga Bacasi ang pwede nimo i-try diri. Naapod sila'y fried Bacasi o guban pang lamian nga seafoods, sama sa spider shell, sinugbang bangus, guso o guban pa. Ano ba to? Grabe ka crispy no? So, if we're heading north, ilabi na diri sa Cordova, ayo kalimti sa paghapit diri and try the Bacasi ni Tatay Entoy. Itong paganahin nga sa among kasihan, pwede mong musuway mo, ilaw mo sa Bacasi. Nabusog ra ba mo sa ilahang lamian nga Bacasi? Pues, wala pa matapos din ni atong pag-explore sa Cordova. Cause for our next lag tabay, atong suruyon kinilahang Cordova White Sand. Lami, kaayo.